Watch the Star. Ako si Lourdes. Ginaingon ang anak gasa o grasya gikan sa kahitasan. Maong dawaton kini sa way pagduha-duha. Mao kining nahitabo sa mong kinabuhi sa bugtong kong anak nga lalaki nga di na ko mahimong mahikalimtan. Benji! Dong, hain ka oy! Palitir ako kape dong dito sa ilang nang lilang nimo. Benji! Naunsa maning anak ka. Ay, baya. Nagtako man sa may kurtina. Hala, may pastilan. Ulit tao na yun ni si Benji kay makamao namang magkinamot. Ma? Tiwasa lang na do. Ari lang unya kuskusina. Benji, mga ligo mi sa dagat. Kuyog ka? Oh? Kinsa may kauban? Kami ni Celine. Ay, mauwaw ko niyong doy. Soba di ay nga nagutang mauwaw man ka, uy. Suod bitaw tang tulong. Ako ikaamot ninyo eh. Hola, no. Ay kabalaka. Kami rin mahibaw ni Celine nga magdagpagkaon. Nasamot. May ikog ko eh. Kapoy ni mo isaba diya. Oy, puta lang yung ikog, oy. Asa to sila sa Benji? Mga ligo og dagat. Unsa? Ay gituktan ako. Ulitaw na bitaw to. Pastilan dahil umaabot ng bagyo niya mga ligos dagat. Unsa? Pastilan ni mo eh. Kumpensa mo lang kasi mong anak ko eh. Bupay bugtong na tong anak si Benji. Ay gusto na oy. Pakulbaan mapunta nimo oy. Ako lang siyang tawagan siyang cellphone. Oh, lingawa na sa duha nga ng ligos dagat Gipauban day ko yung duha ay. Karon ako'y magsubas mga baboy. Ngiga sa dani nila eh. Oh, guman ang sumbay na yung mga karnis baboy. Ligo sa gawin. Kanagay sa dagat yun. Niyaw ka si Silin. Wow, kaputi niya. Nagtupis lang siya. Kanindo sa lawas ni Silin. Taga. Tantang Silin. Gupaw. Benji! Dali! Taliko na! Hoy, naanay naluto nga sinugbaji! Si Kati. Nagtupis siya. Ubagay taon nyo na naman Taga ng bayan eh. Ayo! Kanindot ng lawas. Kaputi pa. Nagpapibog mo na ako eh. Anak ay kakapoy ano niya, pungon? Iyay, niliho ko si Junior. Katiwas ka kong sugbay nito. Bahala na. Hindi ko patintar sa doha. Pantay naman ako pa. Pantay naman ako. Wow! Hala ka mo, umatay kang mutimpla. Lami ang sinugbang baboy, G. Bitaw. Nami na. Grabe niyong kao na. Salamat siya. kayong duha. Salamat kayo. Gipakuyog graday ko ninyo din eh. O gimuong chef o waiter. Hala dili pud uy. Dili Kalain. Kumani mo kaon, uba na mo kaligo, Benji, ha? Kay landong tanawa, nindot kayo, dili init. Bitaw. Ganin na raman yung way init. Oy, kauan nun magani o? Nakakita mo ko sa FB. Nga doon ay kami nga typhoon. Ha? Mo ba, Celine? Oh, na. Nagkuha na gito. Hala. Sagdi lang uy. Doon na bitaw tayo nindot ni Kati. Mao, sakto sad. So, mag-overnight na lang ta ninyo. Unsa? Ba't nang ang Benji? Oh, wana. Sugod na kusog ang uwan ug hangin. Ay, wala ba si tutupag ang Benji? Diyang nanawag ko. Kung siya ganun may tapos ang anak ha, bantalan nyo ka ha. Bantayan gila ko. Ano kitang ipauban to ni magkaligos dagat si Benji? Ay, naunsa ka man, oy. Ako naman hinuy mo ang basulon. Okay siya pa man niya eh. Atong silingan.
naman og maayo ang uwan ug hangin, uy. Mao man gani, mag-overnight na lang ta dinhi. Di man ta makauli kay lisod ang dandi kan dinhi paingon sa tuwa. Uy, mamauli lang. Uy, Unya, Nyor, wa pa man ito giabangan nga sakyanan. Kati, tawagi lang. Wa mo ko kapangayog number ato, good. Naku. Dili ko, tan pa ha. Akong tawagan. Sige. Saan na? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Mauna ni Ron. Try your call. So, anhi na lang kita mga tog sa resort. Mag-overnight na lang kita ini. Unsa? Pastilan, uy, gabi naman. Pabang yun mauli si Benji. O ka, kuyawan na kakaroon. Unsa na? Kuyawan kayo, di ba? Hilom na lang diha, oy. Pagaw Ay, ka. sobrang imong pagpangga sa tong anak. Ay, bugtong tang anak si Benji. Di ka makabasol na ako ni Ana. Basta lagi, doon na gani daw tayo may tabo ni Benji. Ikaw lagi, Lourdes. Naunsa ka ba? May mag-nag-inusara siya nga tulo man sila na mas kate o si Celine. Dili ka na mo akong punto. Mga mata noon pa to siya. Lourdes, ano ka masayo niya na? Mga hat pa kayong ilang edad. Simba ko kung Kanindot anang hat. Unsa man. kung tabangan to sa duha ka babae nga itong anak. Be, Di ka pa ana nga maminyo nas Benji. o duha ka buo kanyang asawa. Ay, nganong duha. Okay ka na? Sabat diha, uy, nara ni Benji kisa iya ha. Si Cathy ba o si Celine? Ta naman hinoy maglalis ini eh. Asa mo kwarta kung makapamabdos, Benji, ha? Susay parehas, good ni mo. Dahil nagkapamabdos ka na ako. Namugos bagod ko nga pakaslan ko, wa, di ba? Usa? Aw! Usa, gaya-ya ka lang do. Natug naging duhay. Hagok pa eh. Pero ako, wali ko bati ang duka na. Ay, kumpiyansa ng mga bayhana eh. Siksi kayo silang doon. Nga. Nagsulob anang nipis kaya nga. Lami agi nila eh. Ay, halos makita ng mga mapius sa kate eh. Nawa? Niliyok kami. Oh, yayang. Nigawas ang usa ka tutoy ni Kati. Wow, kalami. Putigat ngal. Puti ang tutoy. Lamigigat ngal. Lamigat yan ano. Uy, si Celine. Ni kalito bilangkan. Hala. Wak si Panti. Taka. Grabe ka. Kalabo nga. Tami, oy. Di na ako makaya magtanaw da. Si Kati nakita ang tutoy. Kinigusa nakita ang labong kayo. Di naman na. Musod ko si RB. May CR man din sa kwarto sa cottage. Musod ko. Adto ko dito. Mutanaw sa duha nga. Kalami kita. Ataka ba yan? Hindi anak ko suot siya. Akin eh, gunitan ko ni ako. Pero tidak kahiya. Kahit nagkikain na. Akong liliyo ng duhabi. Kini, plastar kayo. Nindutay nila. Wow, gikay silang duha. Nakatutoy ni Kati ko. Pero, mas wow ni kang Celine kay nakita ang tanan. Nagbilangkan ko na natug. Uway panty. Kaya na may akong tutukan ng bayo, eh. Kalamihan na. Kini, manihon ako, eh. May tag sila makamata. Labi na si Celine. Alamig ni Celine, eh. Pati agbugan si Lino. Iya na. Kalamihan, Celine. Kati. Pati agbutoy Kati, eh. Pingkik at ngal. Lamig lagi kayo. Celine, Kati. Ay, yun na kay
ko. Oh, Oh, Jik? Silin! Silin! Bisidli! May pag magminyo ka na lang, Benji. Ha? Di ko maoy. Nga naman. Basta, di ko ganahan nga magminyo koy. Ay pagminyo na lang lagi. Anong mamugos mga maoy? Di lagi ko magminyo. Period. Ha, naman is Benji na sad. Dinhira man to sala ganina. Huwag tang naman sad. Awas ito asiyang kwarto. Ako nga doon. Nakasiluri na. Oh, bagong naligo, nag-ilis na siya. Lami po ni si Lorena na. Kini, dire lang ko. Klaro kayo dire yo. Baya, nana. Atubang ni rin ako. Dini sa bintana, sa akong kwarto. Oh, iko ang kitapis ka tolya. Mabitim makaroon ako, Lorena. Wow, Nara, katako. Ako ang tutoy, Lorena. Oh, kanindot na. Kanindot na. Lorena. Lamian mong tutoy, Lorena. Benji. Lorena. Benji. Bala ka diya mo, mamasan, Musa magama. Ay kapo, ibaya ni mo, Benji. Pahawa sa diya mo, sa mukha ni mo, lami na kaya akong concentration, diri. Pahawa sa diya, Uman, anak, gawas diha, ha? Oh, lagi, Uy, ni mo. Ikawas na. May kiwa. Napa si Lorena. Kini, kuha talaga karon Lorena ka. Takasan mama, sigman siya kasakop na ko na. Uwaw kong mama da. Mama sa doy? Nagug kasuko ma? Ambot ni mo, Benji. Okay raman na, nga magsigi kag pamusog mga babay, o nya magjakol ka, ha? Okay raman na. Kontento ka na ba, ana? Mas may manang magminyo na langgod ka. Ma, di lagi ko ganahang magminyo ko. Kay ganahan kang magsigilag pamuso niya magjakol. Kapoy ni mo. Nahibaw ko nga nauwaw ang akong anak. Pero dili ko siya mabasol kung mo iyang kalipay ang pagpamusong mga babae o niya magjakol. Nakasabot ra ko ni Benji nga nung dili ko siya ganahang magminyo. Iyahasad na, sabton ko na lang ang akong anak. Bago ito kasama ang kaagi ni Lourdes, dinining tulumanon. What's the style? Mamoso og magjakol style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Cecil Dan Jesus Cabrera, talit sa RMN Drama.